pinobre o dili lami ang atong ginasud-an matag adlaw, basta ang importante himisog atong panglawas ug labaw sa tanan. Aduna tay tinud-anay nga relasyon dinha sa tong buhi nga Dios. Mayong gabi day kaninyo mga ka-vlogger. Karong gabi una ngata karon diri sa tuang mingaw nga payag naginusara. So mao ning nakalisod ning wa tay asawa guys, kay atoa ra jud kaugalingon atong saligan. Ato rang kaugalingon mo ato ang saligan nga mudigamo or muluto. So mo nang karong gabi una ang atoang sud-an, pinobre ra gud nga sud-an. Ang importante nga makakaon, dayon himusog pud ang panglawas. Mora na importante sa tuang kinabuhi mga igsuon. Bahalag pinobre o dili lami ang atong ginasud-an matag adlaw, basta ang importante himisog atong panglawas ug labaw sa tanan. Aduna tay tinud-anay nga relasyon dinha sa tong buhi nga Dios. Karong gabi una magsud-an tag kuan kining tambantuloy, kay mao ra man jud ning brato-brato nga isda. So ang atong gibuhat ato aning gipaksiw. So inyohang makit-an dinha upat ra in taon kabuok atong gipaksiw, kay dili pod pwede nga daghanon na tog luto kay kita ra man po mukaon, ako ra man pod isa ang mukaon. So mao nang upat lang itong lutoon para manggod pod sa tuwa. So kini nga isda tambang tuloy mo inani ra gud atong kinabuhi. Magsud-an ra tag tambang tuloy. Ang importante na atay sud-an, dayon nagkaunta sa kanang maayo nga pamaagi sa pagkinabuhi. Or yun na importante nga bahalag magsud-an tag tambang tuloy, basta ang importante nga sa maayo nga pamaagi nato ni gipalit. So mao ni guys ang atong sud-an karong gabi una. Salamat kayo sa inyong paglantaw nining mubo na tong video karong kagabi una. Nang hinaot ko nga ang tanan nga nagalantaw nining video ana karon sa maayong panglawas. Nga akong mga pag-ampo kaninyo nga ang Ginoo padayon nga magapanalangin sa inyohang kinabuhi. Padayong magapanalangin og provide sa inyohang matag adlaw nga gikinahanglan, og God bless kanatong tanan.